Kini atong latest weather update, Wednesday, September 29, 2021. Padayon natong gimonitor ang typhoon sa gawas ng atong Philippine Area of Responsibility na international name na Mindule. As of ganihan na igilayon sa 1,425 kilometers silangan ng extreme northern Luzon na ay maximum sustained winds na 175 kilometers per hour dool sa sentro ug ang gustiness moabot sa 215 kilometers per hour. Ining nag-irog sa direksyon sa amihanan sa gipaspaso na 10 kilometers per hour. Samtang ang trough or extension ng Typhoon Mindule nakaapekto sa mga eastern sections ng Southern Luzon o ang eastern sections ng Visayas. Ang weather conditions sa tibuok sa Visayas, Palawan kasama ng Kalayaan Islands o ang Occidental Mindoro makasinati generally fair weather, gawas ini na mga patak-patak na mga pag-uwan o kini mga localized na mga pagpanugdog og kilat. Padayon ta mag-monitor sa atong mag-i-issue ng mga thunderstorm o rainfall advisories. Ug para sa atong mga dugang detalye, bisitaha atong mga official social media accounts. Kini si Jomer Clarino gikan diri sa Mactan, Pag-asa Visayas, DOST, Mayong adlaw.